Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Anika. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Recorded by X Thunder Gaming. Wala na siya na ako sa gym no? Atik sad. Masig magpadaka ng tawhana ha. Nabaw ka ba yun nga lain-lain may uyaban ng tawhana. Pag usang gabi ka ni, nasakpan man na sa tong silingan. Gipasakay niya ang babae sa gawas nga gikan sa ilang bay. Pagkahuman, 5 minutes after ana, na silang babae nga niabot o gidanya sila. Day, Maong ikaw, pag-amping lang yun. amigo ra lagi mi uy, mo'y mali siya. Bantay bitaw. Nagplano ang mga gymmers nga mag-Christmas party. Aon sa man? Muuban ka? Pwede. Kanusaman ko no? Wa palagi si Jerome na. Asa ka siya? Ah, to ara ay. Mao ba di pag-apot? Kwapuhag niya, uy. Limpyo kayong tanawan. May, kinakatunga ka. Abi pa lang, others ko kung dili ko mo to nga. Okay ra nga mutupad ko nimo. Nganong dili good? Ayaw gid ko padungga nga magkauya mo atong Jerome. Pa, Nahibaw ba ako sa kalidad anang yung anak lasiyas lalaki ba ya? Binuangan na ka ana. Pasakitan na ka ana. parehas ba si mo gibuhat ni mama pa? Ani ka? Magawas ako pa. Dali, na yun. Timing kay nga wa sila sa mga magpapa din eh. Ako rang usa din sa bay. Salamat, Jerome. Nagita lang gid ko kay istorya ron. Nag-away na sa mong papa nimo. Dili na natin magkiskot pa, anak. Gusto ko nga ma-divert ako na ron. So, unsa may feel nimong buhato na to ron? Oh, anik, gikisan mo ko nimo. Jerome, sorry. Anik, Jerome. ato sa kwarto na. Dali. Ginoo ko. Wa na mo kabugyan ang mga kaugalingon. May nahitabo kinamo ni Jerome. Unsaon na lang kung lumabdos ko. Nahuman! Unsa man na mo ron? Ngano ni sugot man in taon ka? Uy nga dunay mahitabo ninyo. Nga dili man mo uyab. Naibaw ba ka? Daghan tinag uyab ng tawhana? Day, Pag-ampo lang yun nga dili ka mo mabdos, day. day. Nagtimi-timi ka man. Ha? Saman, wag ka ganay sa sudan. Ambot pa, muraga. Dili man ako feel ang sudan. O niya? Mungundang nagkakaon? Opa, dili na ako pugson kay basin isong karasad na ako. Noon sa amin ko mura mo kong mudigwa sa pagpahon. Lain magpaho ang inununan. Paborito man na akong inununan. Nagmens na ba ka? Uwa pa. Unsa? Hala ka. Ano di ay? Dili ka ha. Early signs of pregnancy kang imong gisulti na ko karon nga. Mura kang mudigwa kas inununan. Ha? Pagpiti, uy. Recorded by X Thunder Gaming. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan si Jerome ani. Sure ka nga. Ako na?
laing gitugyanan sa ko pagkababay. Kung dili ikaw ra. Anika, nahibaw ka gid nga di ko andam, ana. Usa pa, na ako'y uyab. Nahibaw ka gid, ana. Jerome, Tingaling limot sa ka, ha? Nga ikaw mo'y nag-una-una na ako. Nagpakalalaki lang ko. Jerome. Ipakuha ko ning bataan ay. Ayaw ginabuhata ha. Dili na ko managad nimo kung buhaton ani mo. Day. Dahil dako kayo lang sa. Sultihin si papa nimo ana. Day. Daan pa ko. Wa ka man gud maminaw na ako. Sorry pa. Ayop. Asa siya? Kinalan nga manubag siya sa nahitabo nimo karon. Paistoryaho lang una nato ning mga anak nato, pre, ha? Ilang na to ipagi sa kainit sa tungo. Kinsa may dili manginit ana. Nga dili man kuno siya mubarog sa nahitabo sa akong anak. Ayaw ka pala ka, pre. Di ba magkatugot nga dili siya mubarog sa iyong obligasyon. Di man sad ko ingon na anak kasalbahis ba? Nga akong kagalingon ay akong ginahuna. Pero anika, ayaw pag-expect og too much, ha? For the sake nga mabdus ka, paggaon ka. O ati manunti ka hangtod nga mga anak ka. Pero, kutob ra diha. Dili pa ko andam nga gapuson akong kagalingon sa usalang ka babae. Ibaw ka gid ana. Nakaila ka na gid ako. Jerome. Mahal gid nimo si Jerome. O, Day. Bisa nahiba akong sayop kay wa si mahigugman ako. Pero buhaton kin ako ang tanan. Aron makagusto lang gid siya na ako. Anika. Pero nga, nanganak ka naman. Ang itingali nga, maghuwag na ta. Dili ko masugot. Anika, Jerome, please. Suwayan na to for the sake sa atong anak. anika, wa ko'y love ni mo, bisan kamay. Andam ko mapaabot. Di ba ako makatulog kas magmahal ako? Ate, manunti ka. Paggaunti ka. Oh, Ayaw lang ko buwag eh. anika, Jerome, please. kung mo insist magyud ka, di ko makasaadi mo, nga di ti ka mapasakitan. Nakailakay ka na ako. Jerome. Laom na kayong gabi eh. Pero huwag maghihapon maabot sa Jerome. Asa naman ka siya? Siya na karon. Nganong karon pa ka mauli? Sa may labot ni mo. Jerome, sultihi ko. Dito ko sa kong babae. Saman, may problema ka? Jerome. Giingnan tanig ikang daan. Mapasakitan dati ka. Pero ikaw may gusto kaya ni, di ba? Mapagkantos. Tanaw na to hangtod ka sa kaya ni mong muagwanta diha. Jerome. Aw, imo man kisudlan. Agwanta gid ka. Kaya pa magkaha. Wa ko'y dili kayang buhaton para niya, Day. Mahal kaayo na ako sa Jerome. Og dili gid ko mo give up niya. Akong ipakita niya nga lahi ko sa uban niyang babae. Andam ko mo dawat sa imperfections. Ingon ana na ko siya kamahal, Day. Anika. Kapag ako ay nagmahal Buang na kong buang. Pero karon pa akong makafeel og sama ani. Andam na kong buhaton ang tanan. Makompleto lang akong pamilya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Anika nga taga Minglanilla, Cebu.
Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karakulan. Bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi, gibuhatan ni Dua sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.